Di ba ang manuluwas moagi sa mapag-antos aron pagsulod sa iyang kahimayaan? Si Jesus miabot na sa katapusang yugto siyang kinabuhi dining kalibutan. Didto sa Jerusalem, ang santos nga syudad, tumano niya ang misyon samahan, pinagi siyang pagpakamatay sa krus. Ang iyang pagsulod maoy kamatuuran siyang gingharian, apan mipadayag siya sa iyang kaugalingon nga nagakabayo sa usa ka asno aron pagpakita nga ang iyang pagkahari lahi sa ubang mga hari nining kalibutan. Ang mga pahimangno nga iyang gihatag ngadto sa mga tinun-an nagapasabot pag-ayo nga si Jesus nasayda sa tanan og sa panahon sa iyang pasyon. Siya mao gihapon ang tawo nga labaw sa tanan. Ang katawhan walay mahimo batok kang Jesus kung siya mismo dili mobuot sa pagpakamatay. Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Sa nagkaduol siya sa Betpahi og Betania didto sa bungtod sa mga Olibo, gipadala niya pag-una ang duha niya katinun-an uban ining tugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan og inig sulod ninyo inyo makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot nga wala pa kakabay-i. Badbari ninyo kini og dad-a dinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran, ingna siya nagkinahanglan ini ang magtutudlo. Og miadto sila og ilang nakaplagan ang tanan sumala gayud sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya niini, nganong inyo man kanang gibadbaran? Unya mitubag sila, nagkinahanglan ini ang magtutudlo. Og ilang gidala ang asno ngadto kang Jesus. Unya ilang gihapin sa buko-buko sa asno ang ilang mga kupo o gitabangan nila si Jesus pagpakabayo niini. Samtang nagkabayo siya, gibakbak sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga Olibo, ang dakong panon sa iyang mga sumusunod, nagsugod pagpasalamat o pagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa dagkong mga butang nga ilang nakita. Dalaygon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, pakigdait didto sa langit ug dalaygon ang Dios. Unya pipila sa mga Pariseo miingon kang Jesus, magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinun-an. Og si Jesus mitubag kanila, sultihan ko kamo nga kung maghilom sila, maninggit ang mga bato. Lucas Kapitulo 19, versikulo 28 hangtod 40. Ang katawhan may dako nga pagdapig kang Jesus. Ang iyang tinuod nga mga kaaway, mao ang mga pangulong pari o mga batid sa balaod. Kini sila nahadlok nga mualsa ang katawhan kung dakpon nila sa Jesus sa tubangan sa katawhan og ilang patyon. Busa nalipay kayo sila sa sugyot kanila sa usa sa mga tinun-an ni Jesus sa pagdakop kaniya sa tago. Natong higayuna, dulna ang pangilin sa pan nga walay patubo, nga ginganlag pangilin sa pagsaylo. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod naningkamot pagpangitag paagi unsaon nila pagpatay si Jesus kay nahadlok man sila sa mga tao. Unya misulod si Satanas kang Judas nga ginganlag Iscariote nga usa sa 12 ka tinun-an. Busa miadto si Judas og nakigsabot sa mga kadagkuan sa mga pari og sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo unsaon niya pagtugyan kang Jesus ngadto kanila. Nalipay sila og gitanyagan sa nga bayran og kwarta. Mioyon si Judas og nangita siyang maayong higayon nga ikatugyan niya si Jesus kanila sa paagi nga dili masayran sa mga tao. Sa wala pa ang pista sa Pasko, gikaon ang kordero nga gisakripisyo sulod sa templo. Sa panihapon, dihay bino mga pahumot nga dahon og ampa nga way pinatubo. Busa ginganlan og pista sa pan nga way pinatubo. Si Pedro ug Juan mo'y gipiyalan sa pag-andam. Si Jesus misugod sa pangaon pinaagi sa pagpahibalo niya nga magpakamatay siya. Apan mipasalig siya sa iyang mga tinun-an nga maghiusa sila pag-usab didto sa gingharian sa Dios. Samtang nanihapon sila, ang pan og bino gihatagan og usa ka linaing kahulugan. Matod pa ni Jesus, ang pan og bino mao ang iyang lawas og iyang dugo nga timaan siyang pagpakamatay alang sa katawhan. Ang iyang kamatayon nagmatuod sa bag-ong kasabutan nga gisangyaw ni propeta Jeremias. Human magpakamatay si Jesus alang sa katawhan, gipasaylo sa Dios ang mga sala sa katawhan. Ang kasulugan sa Eucharistia mo'y paghandom sa katapusang panihapon ni Jesus
uban sa iyang mga tinun-an. Ug miabot ang adlaw sa pangilin sa pad nga walay patubo, nga mao'y iihaw sa manating karnero aron kanon sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa man namo kini hikaya? Nangutana sila kaniya. Miingon siya, pamati kamo. Inigsulod ninyo sa syudad, sugaton kamog tawo nga nagdalag banga nga sinudlag tubig. Sundan ninyo siya ngadto sa balay, ngayang adtuan, og ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana amang tutudlo, hain man ang lawak nga akong kanan sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo, oban sa akong mga tinun-an. Unya ipakita niya kaninyo ang usa ka dako og sinangkapang lawak sa itaas, og adto didto ninyo hikaya ang tanan. Busa nang lakaw sila og nakaplagan nila ang ingon gayud sa gisulti ni Jesus kanila og ilang gihikay ang panihapon. Sa pag-abot na sa takna, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles og miingon siya kanila, dako kayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo, nining panihapon sa pangilin sa pagsaylo sa dili pa ko mag-antos. Kay sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mokaon ini hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Unya gikuha ni Jesus ang kupa og nagpasalamat siya sa Dios og miingon, dawata kini og bahina ninyo, kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom ni ining bino hangtod nga maabot ang gingharian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan og nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa og nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila og miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay dinyong hibaluan nga ang nagbudhi kanako ania dinhi mitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Dios, apan pagkalaot ni adtong tao nga nagbudhi kaniya. Unya nagpangutan-anay sila kung kinsa kanila ang magbudhi kaniya. Si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan og sa kamatayon. Og miingon si Jesus, sultihan ko ikaw Pedro, nga dili pa mo tuktugawk ang manok nining adlaw sa dili mo pa ako ilimod sa makatulo. Lucas kapitulo 22, versikulo 7 hangtod 23, versikulo 33 hangtod 34. Si Juan Ebanghilista mipadayag kanato og laing buhat ni Jesus sa katapusang panihapon. Si Jesus mihuga sa mga tiil sa iyang mga tinun-an. Kini maoy usa ka bulaton sa mga olipon sa panimalay. Diha nining buhat ni Jesus, gipasabot gayud niya nga ang iyang tibok kinabuhi mao ang pag-alagad og ang kinatumyan siyang gugma mao ang iyang umaabot nga kamatayon. Sa sinugdan, si Pedro ug ang ubang mga tinun-an wala makasabot niini. Apan gipasabot kanila ni Jesus nga ang buot nga mahimo nga iyang tinun-an kinahanglan mosunod sa pagpuyo sa iyang kinabuhi. Ang usa ka tinun-an kinahanglan mosunod sa pagpuyo sa iyang kinabuhi. Ang usa ka tinun-an ni Jesus maila diha sa pag-alagad, dili diha sa pagmando. Si Juan, labaw sa ubang ebanghilista, mihatag og importansya kung giunsa ni Jesus pagsagubang sa kamatayon sa hingpit nga kasayuran og tumang kagawasan. Alang kaniya, ang kamatayon mao ang paagi nga siya gikan sa kalibutan mo pauli sa iyang amahan. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo, nasayad si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya nining kalibutana o pag-adto sa amahan. Kanuna niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayad si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom o nga siya gikan sa Dios o moadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamisa, gihukas niya ang iyang sapaw o nagbako siyag tualya. O niya naghuwad siyag tubig sa planggana o gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an o gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro o si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon,
dili gid ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kung dili hasta usab ang akong ulo og mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na o dili kinahanglan nga manghugas pa, gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na, gawas usa kaninyo. Nasayad ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa miingon siya, kamong tanan hinlo na, gawas usa kaninyo. Humanya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw o mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanakog magtutudlo o Ginoo, og husto kana kay maoman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Juan Kapitulo 13, versikulo 1 hangtod 15. Si Jesus nakasinati sa kasakitan sa usa ka tawo nga dayon na mamatay. Apan sa midangop sa pag-ampo sa paghiuyon nini sa pagbuot sa Dios aron siya makabaton og igong kabaskog. Usa kini ka panig-ignan alang sa iyang mga tinun-an og kanatong tanan. Tungod sa kalig-on nga gikan sa Dios, nakahimo siya pag-atubang sa nagbudhi kaniya og sa makasundaluhan og wala siya mahadlo kanila. Milakaw si Jesus og ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa mga olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nihabot na siya didto, mingon siya kanila, pag-ampo kamo aron dili kamo mudaog sa panulay. Apan mipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay og bato, og miluhod siya og nag-ampo. Amahan, miingon siya, kung buot ka, kuha kining kupag gikan kanako. Apan dili ang akong pagbot, kundi ang imo maoy matuman. May anghel nga mitunghag gikan sa langit og milig-on kaniya, og samtang nag-anto siya sa libang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa ka mainiton gayud. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Human sa iyang pag-ampo, mitindog siya og mibalik ngadto sa mga tinun-an. Nakaplagan niya sila nga nahikatulog tungod sa libihang kasubo. Og miingon siya kanila, nganong nangatulog man kamo? Bangon o pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Lucas Kapitulo 22, versikulo 39 hangtod 46. Samtang nagsulti pa siya, niabot ang usa ka panon sa mga tao, si Judas, usa sa 12 ka tinun-an, nag-una kanila og miduol siya kang Jesus aron paghalok kaniya. Apan si Jesus mingon, Judas, budihan biday nimo ang anak sa tao pinagi sa usa ka halok? Sa dihang nakita sa mga tinun-an ni Jesus nga kauban niya kung unsa ang mahitabo, miingon sila, Ginoo, ipanigbas na ba namo ang among mga espada? Og usa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag, husto na, og gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon og giayo siya. Unya miingon si Jesus sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo, ingon man sa mga punuan sa mga Hudiyo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamo mga espada o mga pospo sa pagdakop kanako? Matag adlaw uban ako kanyo didto sa templo og wala ninyo ako dakpa. Apan kinitakna inyo og sa gahom sa kangitngit. Lucas Kapitulo 22, versikulo 47 hangtod 53. Natuman ang gipanagna ni Jesus, ang tinun-an nga iyang gipili nga batong sukaranan sa simbahan og mipasalig nga mosunod gayud siya kang Jesus hangtod sa kamatayon. Milimod kang Jesus tungod sa kahadlok. Apan dili sama kang Judas, si Pedro mitugyan siyang dakong pagsalig sa kaluoy sa Dios. Dili man hingpit ang mga tinun-an ni Jesus. Usahay sila dili magmaunungon o gani usa kanila mibiya sa iyang pagtuo. Busa sila o kita nagakinahanglan kanunay sa kaluoy sa Dios. Unya gidakop nila si Jesus o gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari og misunod si Pedro nga nagpaantaw. Sa taliwala sa hawanan may hinaling nga kalayo og mitipon si Pedro sa managlingkod libot nini. Sa pagkakita sa usa sa mga babayeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro og mingon, kining tawhana kauban usab niya. Apan gipanghimakak kini ni Pedro nga nag-ingon, babay, wala gani ako makaila kaniya. Wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya og mingon,
ikaw usab kauban nila. Apan mitubag si Pedro, dili ako kauban nila. Unya paglabay sa may usa ka takna dahil laing tao nga miingon. Walay duha-duha kinintawhana kauban gayud niya kay taga Galilea usab siya. Apan mitubag si Pedro, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga may tuktugaok, milingi ang Ginoo mitutok ang Pedro og nahinumdom si Pedro sa gisulti si Ginoo kaniya. Sa dili pa mutugtugaok ang manok karong adlaw, limod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro og mihilak sa libihang pagbasol. Lucas Kapitulo 22, versikulo 54 hangtod sa 62. Human magbugal-bugal ang mga gwardya kang Jesus sa gabii, gidala siya sa hukmanan at tubangan sa makadagkuan sa siyudad. Sa tubangan kanila, mipadayag siya sa paagi nga sulimni nga mao siya ang anak sa Dios. Unya gidala siya at tubangan sa gobernador sa Roma, kay kini siya maun lamang ang makahatag og hukom sa kamatayon. Ang mga pangulo sa mga Hudiyo nasayad nga si Pilato dili mosilot kang Jesus tungod kay miangkon siya nga anak sa Dios. Busa gisumbong nila nga siya nakasala sa politika. Nagbuhat og kagubot batok sa kagamhanan. Si Pilato misulay pagbuhi kang Jesus o mipadayag sa kadaghanan nga si Jesus walay sala. Apan sa katapusan, diya nga gihulga nila si Pilato sa pag-ingon nga ang iyang gibuhat na hisupak ang Cesar. Juan Kapitulo 19, versikulo 12. Miuyon sa singgit sa katawan og misilot kang Jesus sa kamatayon sa krus. Nining pagiha, gipatay si Jesus sa mga Romano tungod sa makatarungan nga politikanhon. Unya gibugal-bugalan o gibunalan si Jesus sa mga tao nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata o gipangutana siya, tag-ana kinsay nagbunal kanimo, og daghan pang gisulti nila sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudiyo og ang mga kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod, o gidala si Jesus ngadto sa ilang labang hukmanan. Sultihi kami, mingon sila, ikaw ba ang Mesiyas? Mitubag siya, kung sultihan ko kamo, dili kamo motuo kanako, o kung pangutan-on ko kamo, dili kamo motubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa to sa Dios nga labing gamhanan. Og miingon silang tanan, nan ikaw ba ay ang anak sa Dios? Siya mitubag kanila, kiingnan ninyo nga ako ang anak sa Dios. Unya miingon sila, wala na kita magkinahanglan pag mga saksi, kita mismo nakadungog sa iyang kaugalingong mga pulong. Lucas Kapitulo 22, versikulo 63 hangtod 71. Ang tanan mitindog o gidala nila si Jesus sa tubangan ni Pilato o didto gisumbong nila siya. Sila miingon, kining tawhana, hisak pa namo nga nagpasalag sa atong mga tao o nag-awhag kanila sa di pagbayad og buhis ngadto sa emperador o miangkon nga si mao ang Mesiyas, usa ka hari. Si Pilato nangutana kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Unya miingon si Pilato sa makadagkuan sa mga pari ug sa mga tao, wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot tinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiugda siya kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibok Hudiya o karon ani ana dinhi. Unya gipatawag ni Pilato ang makadagkuan sa mga pari, ang mga punuan ug ang mga tao ug giingnan sila. Inyong gidala kanako kining tawhana og miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan, apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa madawtang butang nga gisumbong ninyo bato kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an kaysa gipadala man niya pagbalik kanato. Walay nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon, busa ipalatos ko lang siya og unya buhian. Apan misinggit ang tibok pundok sa mga tao, patya siya, si Barabas may buhii. Si Barabas gibilanggog gumikan sa usa ka kagubot nga nitabo sa siyudad og tungod kay siya nakabuno man. Bot ni Pilato buhian si Jesus, busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao, apan misinggit sila pagtubag kaniya, ilansang sa krus, ilansang sa krus. Sa ikatulo kahigayon, mingon si Pilato kanila, unsa bay sala nga nahimo niya? Wala ko'y nakaplagan bisag unsa nga angay silutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya og unya buhian. Apan nagpadayon sila pagsinggit og kusog kaayo nga si Jesus kinahanglan ilansang sa krus og milampos gid sila sa katapusan.
Busag ipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo o gibuyan niya ang tao nga ilang gipili, ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot o sa pagpatayg tao, o gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila kanila ang ilang gusto. Lucas Kapitulo 23, versikulo 1 hangtod 5, versikulo 13 hangtod 25. Kasagaran ang tao nga sinulutan mopas-an sa krus hangtod sa dapit sa kamatayon. Naluya pag-ayo si Jesus human sa paglatos kaniya. Og si Simon Cirenio gipugo sa pagpas-an sa krus. Ang mga babae ng hilak sumala sa batasan sa mga Hudiyo. Si Jesus misulti kanila sa mga pulong sa panagna nga ang Dios mosilot sa Jerusalem. Human sa paglansang kang Jesus sa krus, nag-antos siya gihapon sa mga bugal-bugal ug biay-biay gikan sa mga pangulo, mga sundalo ug usa sa mga kawatan nga gilansang uban kang Jesus. Apan mahilumon ang katawhan. Si Jesus miampo alang sa iyang mga kaaway, sumala sa gitudlo ngadto sa iyang mga tinun-an ug mihatag siyang panig-inan kung unsay pagabuhaton nato sa samang kahimtang. Nagisi ang bilo sa templo ug nabahin sa duha, isip timaan nga natapos na ang daang kasabutan. Si Jesus namatay human itugyan niya ang iyang kaugalingon ngadto sa makamot sa amahan. Ang senturyon nga Romano nakasabot sa kamatayan ni Jesus, mipadayag nga si Jesus wala gyud sala. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Sirini, nga nagapadulong sa syudad gikan sa Banika. Gidakop nila siya og ipapas-an sa krus og ipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Jesus, og pipila kanila mga babae nga naghilak og nagminatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus kanila og mingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki, kundi hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak, kay mabot ang mga adlaw nga miingon ang mga tao, bulahan ang mga babae nga dili mga anak, ug ang mga babae nga wala makapanamkon, ug ang wala gyud makapasuso og mga bata. Mao kadtong panahona nga ang mga tao miingon sa mga bukid, pangatumpag kamo kanamo, ug ngadto sa mga bungtod tabuni kami. Kay kon kini mga butanga gibuhat sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kahay may tabo kung kinilaya na. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga pulos kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga gianlag ang kalabira, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal, ang usa diha siyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, "Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat." O gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog didto ang mga tawo nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang makadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon, giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon, kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siya bino og miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya, dili ba ikaw man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita na dinhi gisilutan sa maurang silot, apan ang silot natong duha angay kanato, kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Og mingon siya kang Jesus, "Jesus, hinundumiin taon ako kung maghari ka na." Mingon si Jesus kaniya, "Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako." Mga alas 12 antak na kadto sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw og mitabon ang kangit-ngit sa tibok kayutaan hangtod sa alas 3. Og napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya misinggit si Jesus pagkusog, "Amahan, itugyan ko sa imo makamot ang akong espiritu." Human siya makasulti nini, namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa natabo ug gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon, tinuod gayud nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa natabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw, mipauli silang tanan nga namukpok sa ilang dughan. Ang tanan kaila ni Jesus, lakip ang mga babae nga misunod kaniya sukad sa Galilea. Nagpaantaw didto aron pagtan-aw niini mga butanga. Lucas Kapitulo 23, versikulo 26 hangtod 49. Ang ipamatay gilubong duol sa dapit nga namatyan.
Ang parinti ug ang mga higalam ay gitugutan sa pagtambong sa paglubong. Usa ka sakop sa makadagkuan, si Jose gikan sa Arimatea. Tingali usa kini siya sa matinun-an sa tago, mitungha sa paglubong kang Hesus, o siya may igong kaisog sa pagduol kang Pilato aron sa pagpangay sa lawas nga patay ni Hesus. Tungod niini, mayo ang lubnganan ni Hesus. Ang mga babae gikan sa Galilea nakasaksi sa kamatayon ug paglubong. Sila usab na himo nga unang magsasangyaw sa pagkabanhaw. May tawo nga giganlag Jose nga taga Arimatea, usa ka lungsod sa mga Hudiyo. Mayo og dungganan siya nga pagkatawo og nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisan tod sakop siya sa labang hukmanan sa mga Hudiyo, wala siya muuyon sa ilang hukom o silang gibuhat. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niya habol nga lino o gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa bato. Usa ka lubnganan nga wala pa gyud maggamit. Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Ang mga babae misunod kang Hesus sukad sa Galilea, mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug giun sa paglubong didto ang lawas ni Jesus. Unya na maulit sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Niya ng adlawng igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Lucas Kapitulo 23, versikulo 50 hangtod 56. Ang unang adlaw sa semana mao ang sunod nga adlaw sa adlawng igpapahulay. Alang sa mga Kristiyanos, kini nahimo nga adlaw sa Ginoo o Domingo, tungod kay nining adlaw gihandom ang pagabanhaw sa Ginoo. Ang duha ka mga anghel mibadlong sa mga babaye tungod silang diyutay pagtuo. Kining pagsaway alang usab sa tanan nga nagpadayon gihapon sa pagpangita kang Hesus didto sa lubnganan. Ikadapat usab nato kini ngadto kanila nga nangita gihapon kang Hesus didto sa lubnganan. Ang pasidaan ni Hesus natuman, siya nabanhaw. Pagkadomingo sayo kaayo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babaye, dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Og nakaplagan nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila, apan wala nila hikaplagi ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila didto nga nalibog, mahitungod niini, saklit mitungha silang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babaye og miduko sila. Samtang miingon kanila ang duha ka lalaki, nganong ipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala o gilansang sa krus og unya banhawon sa ikatulong adlaw. Unya na hinumduman sa mga babaye ang gisulti niya og na mauli sila og gisugilo nila kining tanan ngadto sa 11 ka tinun-an og sa uban. Ang mga babaye mao si Maria Magdalena, si Juana og si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila og ang ubang mga babaye nga kauban nila nanugilo ni ini mga butanga ngadto sa mga apostolis. Apan naghuna-una ang mga apostolis nga binuang ang gisulti sa mga babaye, busa wala sila motuo kanila. Lucas Kapitulo 24, versikulo 1 hangtod 11. Ang duha ka tinun-an naguol tungod sa mga hitabo sa Biyernes Santo. Ang ilang paglaom diha kang Hesus wala matuman. Busa mibiya sila sa Jerusalem, ang dapit sa mga masulubong hitabo. Ang ilang kauban nga wala nila hiilhi, nagapasabot kanila sa pulong sa Dios o nakahatag kanila o mga bag-ong paglaom. Ang duha ka mga tinun-an misugod pagsabot nga ang tanan na hitabo sumala sa pagbuot sa Dios. Apan diha lamang sa pagpikas-pikas sa pan, pulo nga gigamit sa unang mga Kristiyanos alang sa Eucharistia, naabli ang ilang mga mata. Nakaila sila kang Kristo nga nabanhaw o kini alang kanila may kusaban gikan sa walay paglaom ngadto sa pagbaton og paglaom, gikan sa pagduha-duha ngadto sa pagtuo. Nagmatuohon na usab sila mibalik sa dalan padulong sa Jerusalem. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem, og nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, midol si Jesus o mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong siya nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga giganlag Cleopas nangutana kanila,
Ikaw ra ba'y nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mahitabo didto nining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mahitabo nangutana siya. Ang hitabo kang Hesus nga Nazaret nun, mitubag sila. Usa sa kapropita o gila sa Dios o sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga si mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini mahitabo. Og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikap lagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno silang panan-awon din may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gay ninyo, pagkadugay ninyo motuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nini mga butanga og unya mosulod sa iyang himaya? Og ipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moses hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura, dul na sila sa balangay nga ilang adtuan og nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan apan gihawiran nila siya og giingnan anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ilan ng pagpanihapon, mikwa siya sa pan og ipanalanginan niya kini, unyag ipikas-pikas niya og gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata og nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya. Nag-ingnan na sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sidihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, dinhi kaplagan nila ang 11 katinun-an og ang uban pa nga nagatigom og nag-ingon. Tinud gayud nga nabanhaw ang Ginoo, si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang natabo didto sa dalan og nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Lucas Kapitulo 24, versikulo 13 hangtod 35. Ang Ebanghelyo sumala ni Juan naghisgot mahitungod sa duha ka panagtagbo ni Kristo nga nabanhaw ug ang iyang mga tinun-an didto sa Jerusalem. Ang kalinaw nagalakip sa tanan nga gisaad sa Dios. Kinabuhi kalipay gugma kay usa sa Dios. Kining kalinaw may bunga siyang kamatayon. Ang iyang mga samad nagapahinumdom sa pagpasakit ni Jesus og sila mauusab ang timaan nga si Kristo nga nabanhaw mao gihapon ang Kristo nga nag-antos sa kamatayon sa krus. Si Kristo nga nabanhaw mipadala sa iyang mga tinun-an aron pagpadayon sa iyang misyon human sa Pentecostes. Tungod niini nadawat nila ang Espiritu Santo. Sa pagkagabi na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa makadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus, taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti nini, yang ipakita kanila ang iyang makamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an silang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa mahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas napugo sa pagdawat sa mga pamahayag sa ubang mga tinun-an, apan buot nga siya mismo maoy makakita. Wala siya matagbaw sa pamahayag sa ban. Sa pagkakita kang Jesus, nakurat siya o nakaila siya kang Kristo, nga mao ang iyang Ginoo og Dios. Ang iyang mga pulong naghulugan sa pagpadayag sa pagtuo sa Kristohanong katilingban. Ang katapusang kabuluhanan sa Ebanghelyo gipahinungod alang kanila nga wala makasaksi apan nagtuo tungod sa pamahayag sa ubang nakasaksi. Si Tomas nga giganlag kaluha, usa sa 12 katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas ko makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa malansang diha sa iyang kamot, og mahikap ko ang samad siyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana,
Nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, og nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus o mibarog sa taliwala nila og miingon, "Mayyo unta ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tan-awa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo og ayo na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko og Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mito ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tong muto bisan wala makakita kanako." Juan Kapitulo 20, versikulo 24 hangtod 29. Lahi kang Lucas ug Juan, si Mateo mitapo sa iyang ebanghelyo pinagi sa usa ka dakong pamahayag mahitungod sa maabot nga buluhaton alang sa misyon, og adto kini mahitabo unya didto sa usa ka bukid sa Galilea. Sulod siyang kinabuhi dinhi sa yuta, si Jesus mitudlo sa katawhan didto sa usa ka bukid sa Galilea. Mitungha siya ngadto sa iyang mga tinun-an isip Ginoo nga nabanhaw nga nagupot sa tanang gahom ug gipiyal kanila ang usa ka dakong misyon. Kinahanglan nga silang mga tinun-an moadto sa madapit lapas utlanan sa Israel aron pagsangyaw sa ebanghelyo sa tanang katawhan. Ang kinahanglan lamang aron ang tawo mahimo nga usa ka tinun-an ni Kristo nga nabanhaw, mao ang pagdawat sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea, didto sa bungtod nga padtuan kanila ni Jesus. Og sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, bisan tod may pipila kanila nga nagduha-duha. Midol si Jesus og miingon kanila, "Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, og himoa sila nga akong mga tinun-an, og bunyagin sila sa ngalan sa Manug sa Anak og sa Espiritu Santo, og tudlo isla pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Mateo Kapitulo 28, versikulo 16 hangtod 20. Si Lucas lamang ang naghisgot sa katapusan nga pagpakita ni Kristo nga nabanhaw og siyang pagpauli ngadto sa mahan isip usa ka hitabo nga makita. Ang pagpanalangin ni Jesus diha sa iyang pagsaka sa langit mura og usa ka saad nga siya magpabilin kanunay dinhi. Busa ang mga tinun-an wala masubo, nalipay hinuon og nadasig sa pagpadayon sa misyon ni Jesus. Si Lucas naghisgot mahitungod sa ilang mga kalihukan diha sa mga buhat sa mga apostolis nga mao'y sumpay sa iyang ebanghelyo. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania, din giisa niya ang iyang mga kamot o gipanalanginan sila, og samtang siya nanalangin kanila, mibiye siya og gibayo ngadto sa langit. Gisimba nila siya og unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagkanunayon sila didto sa templo og nagpasalamat sa Dios. Lucas Kapitulo 24, versikulo 50 hangtod 53.